everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Kulit! Basta talay, tol. Patay! Kana, maugyad ka na ang insakto, madam. Hukman gyudayon siya. Patagamtamon sa masakit kayong silot sa kamatayon. Bangag sa ilong! Wala gayon ko pa sa ilong nga ikahatag sa mga talay, tol. Ako ka nahatag dayon sa hukom kamatayon! Niyaryo ko kanunay nga andam mo sa nung sa imong mga tawag. Kung naay trabahoon. Kanay ka unya gyapon hukom sa injik chinoy. Mistel Wachichaw. Areglado, Madam Cheng. Sangpita lang unya ko kung naa na siya sa ihawanan ang safe house numero 2. Misael, naglumot-lumot na gikumuhimo sa akong panimaos. Kakinsa? Sa kakaw nga Major Gaspar. Unsa? Magbayad siya siyang pagdakit, paglugos, o pagpatay sa babae nga naila niyang si Kristal. Ayaw. Ihatag siya nako. Ako'y motapos sa iyang kasalbahis, Glena. Sige, ikaw ang mahibaw. Dili na hitop nga ang iyang kadautan. Husto ka, Misael. Angay na gid siyang papason sa dagway ni kalibutana. Parehas na nga na imong biktima ni Major Gaspar. Gihukman sab ko niya sa kamatayon, Misael. Ang ako niya panimaos. Ipahinungod ko sa bunya nimo sa imong gidangatan sa iyang mga kamot. Ug alang sab sa inosenteng tiguang nga nakaluwas nimo og nako. Siya ning tatang gaway kaluoy niyang gipatay. Oh, Misael. Apil ang kinabuhi ni aning tatang kuldo nga atong ipanimahos. Gusto ka? Magbayad gid niya siya. Itingo bang imong kasuko sa maong kagaw nga opisyal? Aron ka makabuylo sa imong panimahos. Magpakahanas ka gid sa pagmaneho og motorsiklo. Kaysa matag mission niya nato, imong pasahero ang eskwadro. Andam na gid kaayo ko. Maayo, kung mao ka na. Ug ang bahin sa paggamit unya sa armas. Kinahanglan kag gihapon nga magpakahanas. Kay ang kaaway na siya'y daghang mga alipures. Ug silang tanan, sama sab niya, mga kagaw. Samtang nagaginod ang mga adlaw. Gibati sa ako nga murag. Nagkaduol akong katapusan sa mga kamot sa kong suod nga igala. Apan akong giliwiban. Akong gitraitor. Bay, Bisael. Unsay akong buhaton nga imo kong pasilukon, bay. Unsa man. Nahibaw ka ba, Bay Sarge? Nga na isalig ni mo si Bossing Major? Bay, Jam. Gipakita ko lang unsay may tinuod, bay. Prangka ko na naadlo ko sa posibleng panimaos doon niya ni Bay Misael na to. Og tungod, ana, gusto na lang yun unta kang ipahipos ni Bossing Major Gaspar? Bay, Jam. Nabala ka si Bossing at tingali o niya gubalito ka. Maong angay na kuno unta kang hukman. Pero unsay akong gibuhat? Giarborti ka, Bay Sarge? Kanato kisuot kaya itang managhigala. Gipasagdan lang unta ko ni mong hukman ni Boss Major agawon sa kamatayon. Hanggaw ka maghahadi ay, Bay Sarge? Anga ka? Ako ni mo, Bay, Jam. Ayaw ka. Hindi ka mo inagamigo, ha? Hindi, ha? O sige, sige. Sige, sukol. Ihagit ka. Sukol din ako, Bay Sarge. Sukol na yun. Ay, kugagita, Bay. Yamat. Ito slukong ko ng kalimutan mo. Gusto kong mangisog ka. Aron di nakatinguhaong patsyon ni Boss Major Gaspar. Bay, Yung paling-paling. Di naman tarong bagong Pilipinas. O, bagong agawon di ay. Mong ikaw, kalimtinas by Misael. Bay, Jam.
Nasuko naman to nato kay klaro pa kayo sa totok nga ato siyang giluiban. Samara sa ni pirmata, ha, besides, kay para sa iyang kamatayon. Humanta makadawat og 50,000 pesos matag-usa na to. O diba? Mo gito'y pinakadakong sayop nga akong nahimo sa tibuok kong kinabuhi, Bay Jam. Humanti ka Arbor, gipasidan-an ko ni Bossing Major nga ako'y manubag kon mobalimbing gyud ka. Busa isip suod kayo ni mong higala by Sarge. Mutiwalag ka gani. Ako'y buak anang imong Oh! Mutiwalag ko, Bay Jam. Balagpat yun ko ni Bay Misael tungod sa dakong sa akong nahimo niya. Di gyud ka makasabot, ha? Gahi gyud kay kag-o by Sarge, ha? Anga ka? Sige, sukol by Sarge. Sukol by Sarge! Buang ka! Hoy! Tara! Dagan niya! Puso nag-unay mo! Kiunahan ko na mo, Bay Jam. Pantay ulo niya ka na ako. Uy, gibadlaw na ti ka. Nganong masuko man kuno ka na ako. Nga manumbag di ka! Hilom, Richard! Ikaw ba ingrato ka? Kung di patungos paghangi yung aning Bay Jam, arburon ka niya, kay suod kay mong manahyala, tingnan patay na unta karon. Pasagdi siya, Bayjam. Way hinungdan tong amigo nimo. Naglanggot ko mong nasukmagan yun ako siya busing. Huwag ka magkuwang si mong pahimangno niya. Mong pasagdit siya eh. Gusto si Boy Bangag sa gisulti, Bayjam. Pasagdi siya. Ug atong panid-an ang iyang mga kalihukan sa pagkakaroon. Panahon na gyud aron magbuwag-buwag tang duha, Bay Jam. Kaya ako, pangitaon sab nako ang komportable na kong kinabuhi. Bahala na og si Bay Misael mo'y makapatay nako. Di lang si major problem. Boy, Sarge? Nang papasabla ko nang basin na makakita na ko. Naku, importante kayong tuyo ni mo nang pasudla ko. Dali, suot ka rin, Sarge. Oh, lingkod niya. Aron magkasulti kita bahin niya ng tuyo mo na. Kay pangado ka man kadagluspan ka man. O sabat mo inom kag tubig. Ayaw na lang nang. Salamat na lang. Karon, Sarge, sige, sulti ko noon sa imong tuyo. Nang gibi, tapangi ko nang. Gusto ko magpasaylo ni Bay Misael sa akong pagluib niya. Daan pag yun lagi ko. Ang kuno na ko nang. Kaming duha si Bay Jam ang nabaligya sa mong suod nga igala nang. Nganto ni Major Gaspar. Unsa bukla siya sa amigo, Sarge. Nga inyo maggiunay og hungrit sa kaaway ang akong anak. Nang panglimutan ko human makakita sa binandol nga kwarta nang. Kalit kong nakalimut sa kaayo nga niya mo ni Bay Misael ako. Pisad og wa pa kabutog anak ko bahin ini. Apan nasaylan ko ng daan pinaagi sa kipakita ni mong mga lihok. Sangko sa langit akong pagbaso lang. Tabangi taon ko nga mapasaylo ko ng Bay Misael. Kung nahitabo pa nga way nakaluwas kag Misael, bation mo sab kaha ang kahadlok sa maning gibati nimo karon, ha? Sa ako nang gingon mo nang. Nagkusensya ko nang. Basilo ako. Ignahi doon nga nahadlok ka sa posibleng panimaw sa akong anak. Nang tibi. Ayaw ko kasula-sula, Sarge. Bahalagpat yung kang Misael. Angay lang sa kay naong kag kwarta. Traidor! Buros ay ang target board sa tulo ka mga bala nga imong gi-release, Misael! Misael, nagkahanas ka na yun. Nindo to kontrolado mo na kaayo ang imong pulso. Muragandam na gid kayo si Misael alang sa umaabot niyang misyon, General. Managsama ka mo sa kong tanaw. Andam na gyud kaayo, Glina. Andam na ba gyud mo, Misael? Glina. Oh,
Andam na gyud kaayo ko, General. Kanunay sab kong andam, Sir Mark. O kanunay na akong gipangandaman ang misyon nga isangon mo niya sa eskwadro. Mas labing maayo. Nakita ko nga andam na gyud kayo kamusiglin na, Misael. Busa panahon na nga mosulbong ang mga maisog nga agila. Tungod ug alang sa managsama og hiniusang katuyuan, ang krusada ug ang panimahos. Husto ka, Misael. Alang sa krusada og panimaos. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.